Ayo, God bless to everyone. I would like to say the aning word, no. We are all equal. So walay labaw natong tanan nga mga tao diri sa kalibutan. Puros ta mo kaon og bugas, mao nang patas ta tanan. Kaya patas na tanan, na ako'y kaya nga buhaton, nga dili nimo kayang buhaton, ug naa sa kay kayang buhaton, nga dili na ko kayang buhaton. We are all equal. It says in Romans chapter 2 nga God have no favoritism. O sa Romans chapter 3 mayroon sa dito nga we are all born sinners. So patas sa tang tanan na makasasala sa pananaw sa ato ang labaw nga makagahom. It also says in Proverbs nga ang dato ug ang pobre walay kalahian kay kana sila tanan puros binuhat pa sa Dios. Ingon usab sa Genesis chapter 1 giingon ko dito nga we are all equally made in God's image. So patas sa tanan walay labaw sa atoy si katawo. So dili ta magpasigarbo, dili ta magpataas sa atoy si katawo. Madayon tang mabuhi nga taong malipayon. So happy and blessed day to God bless.